Hi guys, so tanawa mo kung niya, tanawa naman baboy day, dagbig naman sila oh. Big na sila bay. Big na daw sila. Dapat yun. Bali walo, siyam ni sila kabuo, kinamat kag isa. Rapo kay lugar na mo dire, tanawa buwara good na good oh. Ganyan sa located siya sa Compostela. Hapit na puting tanom diri Pero apa na siya kay tungod lagi ng init lagi kaayo di. Wa pagit ka tanom. Maulan taon yung munting balay-balay sa baboy. Gwapo di. Sige init pero bugnaw. Ang isa, tutulog ay.